Sakto giro mga orasa kay mga asus alas 5:05 karong mga orasa mo ri tigtagay sa mga kumpare nga kana ang malibre jud ko sila ang mga pilalit karon sildo mo nila sus Domingo ikabuntag ana aw mo trabaho sila so karong adlaw mo tigtagay namo karon nana sa buto-bukanan adtuon ako kay libre na sad niya sakto kayo way sudas palay adto ko man hapon sa mga tapok-tapok. Pre, tagay pre. Paspasin na pre. Wala remote sa tani no kasi tagay niya. Ablihan ang usaon. Pungot sa kubo naman na. Saan na yan niya? Hubog na ka? Pati mo sa kubo. Oo. Uy, grabe. Una gid ngipon. Apil man bildog kit kit. Wagi mga palpak nga di mga ligoro ngipon. Dili ma. Pre, paminaw ko mga pre. Ang asawa ni Kit reklamo no. Reklamo. Away reklamo. Kit. Awa gid eh. Adi siya namang ngipon nun day. Dili. Saan mo ba Kit pre? Amo sige istorya deha kay akan si konyo kayo ko ngipon. Ay mo istorya. Pre, pasensya kay pre. Pasensya. Pasada ni pre. Maabo to si Abay Ali ba? Jesus, kator ba ko pareha pati hangular ba gito? Gawa sa inom, pulutan tanan. Patay. Pasada ni pre. Grabe siya talaga. Pulutan tagbangga. Hutdog taon. Pulutan kag bisig unsa di ka mani. Jesus karon. Pero na ako gipalit puso. Pero na ako pulutan nga gipapalit para gin nga tan-aw na to mahurot begini niya. Kana. Di man gid labo nga di kita siya mare kay. Ba ka to nga address weather biya to niya ha. Lagi. Address. Weather address ato niya. Unsa man mong gipalit? Saba kay secretor ni mao ni si akong lati atag niya. Basta makiinom to mahubog na kayo itagay niya yung paspas. Usog ito sa mga ambos. Mauna. Mao ni siya pulutan nga gid siya. Skyplex na? Skyplex nga. Bayog yan na para ano na to pagkapurot siya ay sa patuwari. Hina. Ando din imdas. Ay sa ano sila pero. Ayaw na tanaw yung hilom mo. Inom sa istorya na tagi mo. Pas. Alami kay tagay pre basta kita lang. Ug papo to atong kumpare ron, way problema may pulutan. Di ba kay katagsa ko tagpalit ani. Oy na bagay wag palibak pre. Ay hapon na. Ay nauna. Oy, nawali ko gamay ang butilya dai natumba naman. Di pre kining sinsya na kayo kay nakahibaw mo ko nga pista di sunahan, nakainom masaga pero nakahibaw sa ko nga nakibaw sa kaganahan ni Dre. Pista sa mga pre pero napasmogi ko. Tagay pre unsa magka-pre. Pre. Ayo pune pre. Ayo pre unsa magka-pre mo man mo. Ayo pre ay pala biisan pre. Ako pre baga kanang basin ba o kanang kuwang ka sa kanang pag-atiman ba. Salamat kasi imo pag Lisod sa itong kumpare. Nya kay kini pre puno na ang baso. Ako ni nun. Sige mo. Imo nga pre. Pa imnon, di mo po pakanon, di mo busog. Pas mo pa kuno sa pista pa sila. Kita na yun, Andre. Pulutan na yun. Mo na pulutan nyo, pre. Ay, sus Ginoo. Gumaya naman. Sige pre, doko may pre, tokos trabaho. Ika magagana mista. Kumot. Igo. Pre, ay kabala ka pre kay nang hinaw ba ako. Bili sa gamay. Kuwat. Paano yun? Mo na pulutan nyo, pre. Ngitag lang yung pulutan. Sige, pulutan. Ito ba? Sige na pa. Grabe asad mo, pre. Okay na kayo yung pare ito. Pulutan sa nadaan, pre. Tagahan ka ng pulutan. Anong mo ba mag-ipuro pre? Muhatag ka. Hatagi na lang tayo. Hake. Kaunong ko na po nga. Unsan na tama ka? Unsan man mo kikaon? Tanon. Oo niya, sino mo pa ngayon? Sabi sa unsa, basta na kay hatag. Tuloy, kaunong ko na. Ako pa. Oh. Sinablihan na daan, pre. Ikan lang suwa. Gani. Ngunit, pulutan. Ang sama din ni ay. Sus, kana na diya reklamo. Kanina yung mga imported nga kana unon karon sa mga batanon. Dito na sa gawas. Ay, tuklit din eh. Kulit. Ano chocolate? Din eh. Lamay kaya na. Ano yun? Haron naman eh. Nakalamig na ni Juan. Lamay kaya na. Sige. Buha. Pre, buha ba pre? Pre, buha na pre.
Ano man yan? Kada pre, pulutan na siya pre. Mao na diha. Lami ka na nga pulutan. Murag na labo na, murag naghugas sa plato. Murag naghugas sa plato. Di pinuhaan ko niyo! Bayo na tambal ni mo! Resulta na sa imuhang pagkahangon!